Pagpasalamat. Kini usa ka lawom nga emosyon nga molabaw sa mga utlanan sa kultura, nga nagpauswag sa kinabuhi pinaagi sa iyang positibo nga kinaiya. Sa iyang kinatibuk-an, ang pagpasalamat mao ang tinuod niya pag-ila ug paghatag-bili sa mga grasya ug kaayo nga atong nadawat gikan sa uban ug gikan mismo sa kinabuhi. Dili lang kini sa pagsulti og salamat, kini usa ka kinaiya, usa ka paagi sa pagtan-aw sa kalibutan, ug usa ka yawi sa pag-abli sa kalipay. Daghang mga pagtuon ang nagpakita sa katingad-an nga epekto sa pagpasalamat sa atong kahimsog. Ang regular nga pagpraktis sa pagpasalamat nalambigit sa pagkunhod sa stress, pagpaayo sa pagkatulog, pagpausbaw sa kaugalingong pag-ila, ug pagtaas sa pagkamalampuson. Nagpalambo kini og positibong panghunahuna nga nagahatag kanato og oportunidad sa pag-focus sa unsay naa nato kaysa sa unsay kulang, nga nagdala sa mas dakong kalipay ug katagbawan sa kinabuhi. Ang pagpasalamat dili lang para sa atong kaugalingon, kini mokaylap sa uban, nagpalig-on sa mga relasyon ug nagdani og paglaom sa mga nakakita niini. Ang makapabag-o nga gahum sa pagpasalamat nagdanag kung ang kasubo magalukop sa atong mga hunahuna. Kini nagsilbing murag lamparahan sa paglaom, nagbalhin sa atong pagtan-aw gikan sa kaguol ngadto sa pag-apresyar, ug gikan sa kasubo ngadto sa kalipay. Bisan pa taliwala sa kangitngit, ang pagpasalamat makatabang kanato nga makakita og positibo nga mga butang. Ang pagpasalamat usa ka bililhong gasa nga nagpauswag sa atong kinabuhi ug sa uban. Ang paggakus niini nagdala sa usa ka malambuon nga kinabuhi, nga positibo nga nag-epekto sa atong kahimsog ug naghatag og kainit ug kahayag sa mga nagpalibot kanato. Atong tagaan og pagtagad ang gahum sa pagpasalamat, ug tugoti kini nga mag-usab sa atong kinabuhi alang sa mas maayo nga kahimtang. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimti sa pag-like, share, ug subscribe alang sa dugang mga motivational videos.